Pagpangga sa kinaiyahan ug panaghiusa taliwala sa nagkadayang kultura ang gipasundayeg atol sa 2025 pamahaw sa suba sa Iligan City atol sa selebrasyon sa Business Month sa syudad. Ani report ni Cyril Chavez. Nahimong bibo, sadya ug mabulokon ang baguhay lang natapos nga pamahaw sa suba 2025 sa Iligan City, subay sa kasaulugan sa Iligan City Business Month sa bulan sa Oktubre. Nakasentro kini sa mensahe nga pagpangga sa kinaiyahan ug panaghiusa ang pamahaw sa suba. Usa sa mga highlight sa kasaulugan, labi pa nga kini ang higayon nga magkatapok ang mga residente sa usa ka dakong kan-anan nga anaa kiliran sa suba. Anaa sa 16 ang nalakip sa kompetisyon, kung asa 17 ang partisipante nga nakigduyog sa pagkaon. Ang mga miapil sa kompetisyon kinahanglang hutdon ang pagkaon sa ilang atubangan nga walay mabilin isip paghatag og importansya sa gasa sa kinaiyahan. Ang makadaog dunay ganti gikan sa LGU. Your teamwork makes the celebration fully meaningful. Indeed, when Iliganans unite, there's no challenge too great and no dream too far. Matod sa nagpasiugda nga bisan wala nila nakuha ang gipangandoy nga Guinness World Record sa pinakataas nga budol fight tungod sa limitadong pondo, magpabilin gyapon kuno nga importante ang pamahaw sa suba sa Iligan City. Present sab ang nagkadayang ahensya sa gobyerno, NGOs ug uban pang partner stakeholders sa maong aktibidad. Hopefully we institutionalize this practice, no, kay murag nagkahiusa gyud kitang tanan maskin sa simpleng pamahaw. Samtang gibutyag sab sa Iligan City LGU nga buot nilang mapaspasan ang mga dugang kalambuan sa syudad sama sa mga infrastruktura ug kadalanan. That's why we are requesting through Regional Development Council that paspasan, no, labaw na ang atong coastal road, atong Iligan Bukidnon, atong Iligan Cagayan de Oro, the alternate road, para na ay options ang mga tao sa na to pag-travel. Cyril Chavez, 1 Mindanao.